Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pakitaa kami sa imong naong Ginoo sa sumpay ug maluwas kami. Kini di ang kaluwasan gikan ra gid nis Ginoo. Nganuman kay ang Ginoo siya ra gyud maoy tinuod nga nahigugma nato. Gidescribe aning unang pagbasa nga bisan pag salbahis na kaayo ang Israel nga sa siging tawag sa Ginoo nag-anam na noon sila kalayo. Pero ang Ginoo mura gid siya mapinanggaong inahan nga nag-anam hinuog pakasala ang iyang anak nga mao ang Israel. Matud pa niya, nag-anam hinuon kadako ang akong paghigugma kanimo. Ug di jud ko mutugot nga maadto ka sa laing kamot. Natang bata magsigdagandagan niya agakon daig laing tao. Imong anak ba magsigdagandagan niya iniguko nimo mudagan niya ang sunod nimo nakitaan giagak na stranger musugot ka dili. Kusga. Basig musugot ka. Dili oy ang usa ka inahan og mudagan ang bata gukuron gid na nya kupta na naglain maningkamot gyud nagbawi labi nagwa siya kaila. Kumusta man ang atong mga leaders ron sa atong nasod sa simbahan man o sa gobyerno? Mapinanggaon ba sila sa atong mga Filipinos? Masig musugot ra sila nga maadto tas laing kamot. Dako na ra ba kay tag-utang 19 trilyon na. Nya mo sobra pa gid ni kay sige pa magpangutang. Nya kana ra bang nangutang, mangayo ra ba sana nga nang garantiya ba o di jud ka kabayad, mamunlot ra ba na bisag unsay bunloton. Base nang ato nag yung sovereignty mo ibunloton ug mahimo na tang ulipon nila. Lain ang kamot ang magunit nato, dili na Pilipino nga kamot kung dili foreign hands, strangers hands. Muna ningon tapakita ako sa imong naong Ginoo ug maluwas kami. Pero unsa may naong sa Ginoo? Basig ang Ginoo gasigi nagpakita siyang naong pero gasigi sa taglingiw. Sige ko na be. Lingay mong tupad. Ing na kapila nakakakita sa naong sa Ginoo. Ing na kano. Nakapila naman. Unya kung makakita tas naong sa Ginoo, maluwas ta. Naong pa lang niya, maluwas na ta. Kaning Ginoo, mura man siya ka na bang, example lang ha, bombero. Nya, naisunog sa inyong lugar. Nya, ang sunog, duha na lang kabalay, gikan sa imong balay. Nya, kita dayon kag bombero, unsa imong bation. Mag-uol ka? Malipay kay kani luwas kini akong balay kay naanay bombero. Naong palas bombero mura na kag malipay. Kayo ana god. Kayo padung nagus inyo. Pero nganong wa man ta maluwas labi na tas Pilipinas. Nganong nag-anam magkahugno ang atong nasod karon financially, spiritually, politically, and otherly. Ngano man, tungod kay nagsigig pakita ang Ginoo siyang naong, pero mulingiw ta. Di ta ganahan mo tan-aw. Mura kag kanang babae ba nga, gipanguyaban og bati kay naong laki. Nya, katong lakiha di ay bilyonaryo. Mao dito siya ay pinakadato dinhi sa tibuok nasod. Nya ibog kay siya nimo, gasulob siya og hitsura sa kabos. Daghang gisi-gisi, lugaw kay tanan, anhara maglingkod sa daplin. Nya magsigig siya sunod nimo, magsigig ingon I love you, I love you. Og musugot lang kanako pangasaw onti ka pero pertig yung hugawa.
Saman, mo atubang ka dili. Og ikaw mo ibabae ba? Nya naay nanguyab nimo di auto, ana professional kaayo, dako kay balay. Ana, unsa man kinsa may imong atubangon? Imagine ko no, may babae ka. Himsog pa kay ka nga pagkadalaga, 18 years old, 20 years old, ana. Nya gwapa kay ka, daghan kay murag ka ng buwak ba nga daghan kay buyog na niba ba. Nya day buyog nga nagkamang intaw siyota. Wa gyud makalupad. Unsa man kinsa may imong entertainon? Buangon kay mustanan. Unya mao man ay naong sa Ginoo ang kakabos nya tumang kakabos. At tanawar ko doon sa iyang, di man ingon ko gahapon sa kong humili, nagpili siya 12 ka apostoles kay iyang gipadala para magdala sa iyang naong. Unsa may gi-instruct ni Kristo? Tanawa ang naong ha, nga iyang gi-portray sa iyang mga apostoles. Naingon siya dire, nakadawat kamo nga way bayad, pasabot ang gahom nga ilang naangkon, busa panghatag mo sa way pagpangayog bayad. No, di mangayog bayad. Unsa may mahitabo og di sila tagaag bayad? Mapurdoy. Mapobre yun. Wa ko'y bayad-bayad niya siging hatag. Pero iya sang gisumpayan. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata, bronze, ayaw mo pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Wa kay ilisan, niya moabot na kag usa ka buwan siging lakaw-lakaw. Niya wa pa jud kay sapatos. Tanawar gug unsay naong anang tawhana. Labi na yung abot og duha ka buwan siging lakaw-lakaw, way ilisan, way sapatos, way kwarta. Bebe, kamo ganahan mo mudawat anang klasehas tao. Hoy, tubag. Daghang kay na diya mga AI nga mga nindot sa tanaw na social media, malingaw sa kuan ang ilabang concept ba. Na kung may tag-ila ning sundon sa naghimo ani, na mga tag-iya og dagko nga mga restaurants, sila mo tag-iya, nya musoda yon nga gadahain taog hugaw kayong sapatos nya hugaw kay tanan nya moingon dayon ngadto, dai gutom kay ko, ako'y kwarta. Pwede ko ni mo mukaon lang tako bisag gamay niya itok mo dayon sa kanana ang crew ba niya mukamang gid siya kay mga kaon ana mugawas dayong manager patiran pagyod ay paghugaw-hugaw din magluod din ani musud mga customer kay luod kay kagnaong unya dito siya dito'y tag-iya nya na dayo sa ka crew nga mutabang unya bag-o nga crew mutabang sapnayon siya unya ibutang atos daplin unya mukuhag pagkaon katong bag-ong crew iyang bayaran sa iyang gamayng kwarta nya iya din pakanon dito sa daplin ang katong tiguwa nga pertin taong laksutag naong nya ighumag kaon muhubo dayon sa iyang gipangbutang nga mga aning sapot nya mubarog nga dikurbata na nya anha pa sila kailahala ang tag-iya man di ay ni taktakon dayon niya ang tanan katong nagdaog-daog niya iya din taktakon niya katong bag-ong crew mo day iyang himuong manager. Gala father ba sige din siya tanawan na di pero mao biyan gibuhat sa Ginoo tanawa natao siya diha sa pamilyang pobre Papa San Jose Panday Maria housewife way mga gradong klaro mo nang dili kay siya sikat adto sa ilang panahon. Diin ra gid intawon kapanganak si Maria sa pasungan. Balhin-balhin silag puyo. Wa ka pa eskwela bisag grade 1 ni Hesus. Hangtod nga si Hesus ni tubo nga naglakaw-lakaw wa siya'y balay mas maay pa kunong mga milo og mga langgam kay naa pay ilang kataguan. Pero siya way kapahulayan. Og gidakop siya og gilangkatan sa tanan gibunog pag-ayo gilansang sa krus nga gihubuan
Nagbarog lang sad ang kabus nga inahan sa ubos sa cross. Gisigihag bugal-bugal hangtod namatay bisan ganig patay na gidugsak pangkilid. Gisapnay lang pod ni Maria, way reklamo ngano man pobre man in taon. Di ka kareklamo kay ang nagbugal-bugal mga pangulong pari, mga pangulo sa mga Hudiyo, ang ilang mga pangulo sa ilang lungsod, ang gobernador, ang ilang emperador. Kinsa may makareklamo ana nya pobre nga inahan, duko lang ana. Pero mao ito'y tag-iyas kalibutan, mao ito'y tag-iyas kinabuhi. Una siya mao ni hinungdan karon nganong nalusno atong nasod. Kay una, panahon palas eleksyon, ibutang talas gobyerno, palahon pa lang sa eleksyon, ang manghatag og kwarta mao may atong butaran. Ang nagdag kwarta mao may atong butaran. Ang mga nindot og sakyanan, nindot og mga bansagon, na mao may atong butaran. Di misalikway manato atong mga pobre nga nagsigig yung trabaho, gasigig tabang sa atong katilingban, pero way mga kwarta. Igo lang mo presentar, andam kong mudagan pagkamayor, pero way kwarta. Nya di amay nidagan pagkamayor, sigig panghatag kwarta, kariato. No, tanawa karon kinsay mga dagkong kawatan. Kinsa may dagkong kawatan nga manguhag trillions, billions, millions sa atong panudlanan. Kadto mga datua. Kay wa man sila kadawat adtong ilang gahom karon nga way bayad. Ni bayad sila, gipalit nila hasta ang kumilik ilang bayran. Mauna ang kumilik in taon nga mga huyang sa do baruganan, ang napildi maoy palingkoron, ang nidaog maoy taktakon. Gigamit nila ang kwarta kay mga laog magkwarta ang atong katawhan. Apil nako, apil na mo. Mo nahunungon tanani. Ang naong day ni Kristo naa sa kabos. Muna kung magpuyo tas kakabos, unya maalagaron, anha diha maluwas ang atong nasod. Ang makaluwas atong nasod, mao kadtong mga tao nga dili magsigig higugma anang kwarta, gahom, dungog, o kanang naang kasikat, o kalami. Tanawar ko na ito mga congressmen nga gipang-akyos ato mga malita-malita, pagkadaghanag mga sakyanan nga nindot, pagkanindutag mga balay, na apa sila'y mga private planes. Komportable yun, dato yun. Na apa sila'y mga goons, na sila'y mga guns, na sila'y mga golds. Goons, guns, and golds. Ganahan kay tana. Hasta gani kami mga pari, naaya mo pipila nga, ganahan kaya ng guns, siging pinusilay. Ambot mga madre, nabasa ka na sila guns. Nya ganahan sa tanon na mga goons, kana bang na mga loyal na to ba? Nga manalipod yun, makigunong yun, na security yun, mo na maglakaw ganit, di agi na skilid, anak ganahan kita na. Ganahan sa kita kayo nga na mga golds kana bang daghan kay kag kwarta na mga diamond hala sabong yun diri sabong ana nga ri sabong wala bay palit-palit raffle ticket. Imo pa nang gibaligya kanang tanang gisabong sa imong lawas nya imo nang ang halin imong gipalit og raffle ticket. Hurot na ta ning atong raffle ticket, pila pa man itaw atong raffle ticket karon. Nay atong raffle tickets karon ay 36,471 na ang atong halin. Pakpak ya punta ano. Nya kay 250,000 man ka tickets, kuwanga na lang in taon ni siya og mga 200 pila man 23 mga 223 dide 213,000 ang ato na lang igbabaligya. Nganong dugay man kaning nahurot? Tuwa na manigi sigurong mahurot karong July 25. Pila na lang kaadlaw? 25 minus 9. 14 na lang kaadlaw. Sa ato pa kada adlaw 200.
Pila man na? 213 may divided by 14. Na di ko kamaoy, bugo ko na. Kamo na yung tibay na. Nga naman, kay gusto tag gold. Gusto tag kwarta. Mao ni ang ato mga politicians, apil naming mga pare, kung gusto na kay mig kwarta, gusto na kay mig dungog, o kahayahay sa kinabuhi, kaming mga leaders, mag-antos gyud ang mga members. Mag-antos gyud ang parokya kung ang pare ang gihuna-huna kwarta, kahayahay. Una, misa inig ka Domingo, Sabadog Domingo, misa to the max, igka-Lunes, absent na kay day off, hangtod na ginas Biyernes, balik na sad og Sabado. Nya nangalangkat na ng kisami, na nagtuo na diha, I don't care. Total duha ra man sa ko kaadlaw diha. Kulikta lang yun, kulikta. Nabay pare nga ingon iampo in taon may nga di may maingon Tanaw ninyo nako, ug maingon na gani akong batasan dinhi, badlunga in taon ko ninyo. Pero karon so far, unsa may tanaw nyo nako, inana nako? Sip sa kaya mo ka. Mausa day mahitabo sa ninyo mga parishioners, hala na nga hiwi na lang naong intaos pari og panghangyo, donate in taon mo kay mag-ayo tas atong bell tower, ato ng tarungon, ato na siyang kumplituhon, ang atong adoration chapel, ato ng ayohon, atong nindoton ug atong himuong ligon, ang atong bag-ong CR nga nang diha kay ang ato intaw mga senior citizen maglisod diri, labi na gito mga tiwasonon, maglisod na gid tawag adto dito kay lisod ang daan may na diha kay bisag mag wheelchair makasud na gyud ang ato dihang atubangan sige taghug adto mga nangatangtang na mga sin diha mga puthaw atong gitangtang himuon tanan ng walk of apostles para balaan na kay nang atubangan sa atong simbahan, dili na sad tabunan ang beauty sa atong simbahan, pinaagi ng dako kayong structure nga wa in taon nato magamit. Sorry gyud kaayo sa mga nag-donate og naghago ingnon talang yung sorry. Na magi panahon nga masipya tas atong mga decisions. Na magi depekto. Lisod man sa kayong adto na tamo sorry kung gidayon gyud tug bitay diha nya dunay madakdakan bisag usa lang kabuok kanang naang magsigig rosaryo dinhi. Mao ra ba sa magsig hangad-hangad dito nya madakdakan. Di man gina matapos ang istorya hangtod matapos ang kalibutan. Nanog yung giahat. Ba no? Muna prudence po na sa ato intawong mga former diring gisunda nako nga mga leaders pare. Kana ato na lang ginang sakit hunaw-hunaw ako magtan-aw ko sa structure nga atong giguba, gisakitan kay ko. Anugon kaayo pero masakit man sad kung dunay maamo nga kinabuhi. Masakit man. May panang pulos na lang diha santo atong himuon. Kaysa sige nimong hikap, mag-anam kag kabalaan, dosigo na kabuk, 10 minuto, sige nimong hikap diha. Igsod nga rin, hikap ka, abot mo diri, ampo ka, ibalik mo, hikap na sa ka, abot mo sa unahan, bisag madakdak pa ka dito, okay na kayo na. Perting balaana na nimo. Di ba? Nya, nakadungog mo nga mugasto tag kwarta, niya pa itong mga lingkuranan, nga mamaak na ni sa atong lubot, ato sa ni siyang ayuhon. Nya kadungog man gid mo nanong di man gid mo malit og raffle tickets. Inapadir ayaw lang miing na kay wa man mi nagsige mamig pamalit. Congratulations, pwede na mo mga matay. Kadaghan nato kamong mga nagsigig paminaw nako, kadaghan ninyo, no? Pamalit na mo. Pero ni arang-arang biyang atong halin karon kay ni increase sa una. Mahalinan lang tag 100 ka raffle tickets, tag 200. Karon gahapon lang 900 ka pin ka raffle tickets. Oh, di ba? Pakpak. Ug maani 2,000 na ni. Yes. Tapos gikuhaan mag 0, 200 na sad. Sige lang. Kay matod pa ni Kristo, nakadawat mo niini nga way bayad. Ako wa ko mo bayad para ma-ordain ko pagkapari. Wa na ko subornohi ang ako mga formator, ako obispo. Munang wa ko'y katungod mangayog bayad.
mahalag mga hiwi ni akong baba, sig balik-balik og pamalit og mog ticket, sige sulisit, ako ning padayonon. Total, sa muhatag lang. Muna ang ato mga government officials, kasagaran kuno ana karon nibayad man na sila para lang gyud taon sila ma-elected. Most of them, if not majority of them, ni gasto ginag kwarta, nga daghang kwarta, aron lang gyud sila mabutaran. Mao na karon in taon, purting pamawi. Wap agyod kahumag pamawi, bisag trillions na ang gikawat. Wap agyod. Nga ila pag yung dauton ang katong murag muhulga sa ilang seguridad sa paglingkod sama na rong BP Sara. Mao man ako nakita nga analysis sa mga politicians nga siya mo'y pinakakusog na kandidata sa pagka-presidente karong 2028. Hala, ipa-impeach yun kay hulga ni di takabawi sa ako lang nang nadunggan kamo unsa may inyong tan-aw anang impeachment karon. Mao sa na hinungdan nga gipapriso na sila si Senador Marcolita kay threat, hulga sa seguridad sa ilang paglingkod anang Senado ug sa uban pang mga posisyon. Kay pastilan og maukay gining flood control nga scam ug ang ubang mga kawat kana ama Senador Marcolita ang kusog jud kayo, agresibo kayong mo imbestigar. Pastilan mabutyag ning atong baho din agita kadaog sunod eleksyon ani unsaon na lang pagbawi ug ang ginansya pa di ay sa atong investment ug uban pa. Kwarta ang hinungdan mo na ingos Kristo. Muluwas gani mo sa inyong isig katao, muhatag mo kalipay o kasantos, ayaw gyud mo pagdaag kwarta, ayaw mo pagdaag pagkaon, puntil o unsa, dad-a ang inyong gugma, dad-a ang inyong pagtuo, dad-a ang inyong kabalaan, dad-a ang inyong kakabos. Bulahan kamong mga kabos. Katong mosunod sa mga apostoles, manindog ta.